kay Rona tayo basiyan sa kwarto. Kaya mahal mo. Ako. Basta anak sa nasklawan, ikaduhan anak. Supervisor sa kawan. Kita tabuhan. Okay bawo siya. Supervisor sa life bank. Supervisor ba? Sobrante. Ay, bukan. Nag-absent sila pa. Nag-absent sila kay Birthday ko si Mami. Kami picture. Ay, kasugod na magkabiri sa. Ha? Kasugod na to kunsa. Ina ko kira lamin ang ano nga waka. Kanang Iya pila kaya sira kay diniir ko sir. Ati sir ya. Bajo manong. Kuwara sir ka diniir ba? Okay, ready. Langit na namamahan, daghang salamat na niya kami karon nagkatako sa ka-60 nga birthday ni Lalay. Daghang salamat Lord, nayabot siya ng panahon na ang Lord panalit din ang pamilya o usap ang karan mga pagkaon panalangin ni sila kung kini mga pagkaon ng paskil sa among lawas kini tanan ng pangayo ug pangamuyo kay Lord Kristo ang Ginoo. Amahan namo nakasalangit paglayon ng ngalan. Mabot ka naman biharian, matuman ang pagbuot sa iyo, tanin sa langit. Salamat sa talaga at salamat sa salamat sa iyo para sa kasalanan namin. Hindi mo kami tuyan sa Maghimaya ka Maria, nagulong ka sa grasya ang Ginoo ng kalimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mga sis. Santa Maria, siyang arumog sa oras sa amin. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May ngisimutan sa Lucia sa Sigan. Salan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Happy birthday. Happy birthday! Eh, puno ka tuloy ma! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! May God bless you! May God May God ever bless you! Happy birthday to you! Wish na. Wish. Wish di ay. Sabar. Wish si wish. Nana, secret. Lo na? That's so secret. Lo? Si wish ni mo lula. Yata ka practicein? Secret man. Friend of Pablo. From Ghana. Turkey. Sa inyo ng farm. Hindi ko gisa si Ma'am. Pag-iasa si Ma'am. Wala sa si Uy, may ba? Shrimp. Sige lang, patunod. Balik na, kaya picture na kanya gano'n. Salang ka lang. Di ka balik-balik? Sige, pagpalit na mo ako pagpalit. Magkuman sabi. Ay, lalay, hindi mabubuhat. Kapi na, kayo na lang. Tama sa punod ka mo. Ito na yan. Kaya na kaya niya. Magkuman na siya. Kaysa amin. Dala-dala riyan. Bugabun sila kang may pagkalag. Ako sobrang siya ng anak. Dala-dala riyan. Dagat ako sobrang di. Okay na sila ron. Dagkot ako sobrang di nga murang kuhan. Mga Ay, umlay man. Aduh, kalau main din. Ganyan, buntag tawagan sa nakakot dyan. Hindi pag ako sa maligo, kay kanan ako sa dibate. Hindi namang bakay. Friday mo to. Dari. Ganyan ka. Ganyan ka. Hindi na. Ijen! Ijen! Laruas nang kusut nang. Buka ka pangsit.
Kita rata. Tanori. Kita rata. Video na? Selamat. Kuha na ng plato na. Cara po. Dadar gura to. Kuha usitan. Asa na pet? Kok sedang. Ako susunod. Naik plato na pre. Pamili na. Dako cara. Panguha na. Kanang ligay naman ko sa pala platuhan. Kanang dili lubay. Satan na nga. Ayan na. Jala kuan din. Asa naman si Angi pre? Ayan na. Kapang hatang kami. Hindi na ba? Kapag-kapir Nawa. na. Nawahi ko na pagkiskis. Linda. Uy, gi-vlog na di po, boy. Lagi sa gi-vlog man. Vlogger din eh. De. Vlogger nga wa kita ba wa kita. Ko ate ko souvenir. Kuha na plato. Sa kay Ah. Ay ikaw Mr. Linda. What? Ah. Mauna. Ikaw, Linda ba? Ay, tago. Ay, tago ko na souvenir. Kasi Zoya. Ano pala? vlogger mo Ay, kaon. kung mana, ganyan na. Ayun eh. Pang souvenir na, souvenir. Request na ilalay kay ano na matiguang na tag tinahod na Nayan mo na. ay tanahan na. Ari lingkod, ari. Oh, to di ani. Tujo bitaw ni kay ako na makuha. Ang asin ni Bidi ay. Nawahi ba? Wah ni vlogger na mga sugok-sugok ko ni. Ay, Ini ba? Muslim buat kami. Diyan na. Clear na rin. Balik ka. Balik mo po sa after sa 10. Gon. Saan mo ko? Retired na. Di. Relax na ka kay inanay ko pa ba? kaya ni. Sponsor wala doon. Sige na ni suro-suro eh. Kay mama. Bon. Suro-suro ni kapuhon kay na sila lay. Sapos na nakalagkan. Ako na kanaan. Balik ka so. Ani na pala. Ay, cool. Apil cool. Hindi. Si Kuan, si Uncle Sila maduhadungan. Kamu kamu ani. Oh, dapat tiket. Ika 36 sa mo ang kuan. Dengan ni birthday. Thank you. Sa mo ang ritual gyud sa pagkaon. Mana? Dekat ko. Ako si Diday. Nah, tu ba? Ano ba na? Ito ba
Mukabir ko rin. Uy, paniya, tagaan, may wifi yan. Saya tagaan. Ikaw. Tagaan. Bye. Ang nagtawagan doon sa puno ng Mari, nag-ari nung kasing kayo. Teka, Brad ka, Brad? Sige, sa tingnan mo. Kaya nga may... kwasi ko, kwasi ng asawa man. Taga Brad, di ka? Kasi ang pangailan ko sa akin, may sinta. O tawuran kay sayang kuno isita. Sinang mga ga-import minimum sa luya pa din. Remembras ni mo. Namo to yung bus, mga kaut mo. Talag sir, bitang mo ipigan sa sinta pa nga. Oo. Hindi na mo balik. Lagi, masalamat nga. Para siya pa nga, para pa tao tanaw. Pastil. Si tayo na na siya. Tapos hindi. Sa si tayo na nakapapagag ka ng kanang Christian pension. Sa... Ang mga magdawat o pensyon nga kanang sa IS, magdawat ka. Kuwanto ka nang gitawag. Kung siya to, alam na Ang presidential decree number 10, 4 to 3. ito katong tanan na ba? Universal. Universal guy, you're moron, Right. Nakatunong gamay. Size pa. Biya, yung size ha. Size. Ato ka tapad bon. Pare bon. Huwag manipang. Ay, galipay mo na siya. Okay naman, live dapat lang. Slice. Tabangig slice eh. Lalay. Tabangi ba? Tabangig Kari, slice. habi na be. Kari ka dapit kayo, mar may lagdi, kami lang pangubog. Kasal na. Ana. Kurang ikasal. Mag-slice. Sige. Slice. Magkarong ka na ubog ka mo eh. Sige. Lahat. Pag-slice gamay, hungit. Hungit ti, lalay. Okay. Ay, happy birthday. Happy birthday, love. Kiss, dayon. Very good. Dito be.